Kumusta mga kabusing? Karong adlaw tungod kay medyo init man ang panahon, magpabugnaw lang usami. Naami adtoon nga lugar nga makahatag og kabugnaw sa among mga init nga utok. Bitaw mga kabusing kay kami moadto mi sa lugar nga gitawag nila og Mount Itay. Nindot kuno kay to didto, bugnaw ang tubig so amon suway adto. Okay. Abot na. Amon tigdas tubig ay na gasid-shids pa. Murag yung kurik. Parking sa midiri nga may hakip. Ngita ta dili matagakan sa lubi. Tuyo kabi tanaw na tong view. Okay kayo mga kabusing oh. Parkingan pa lang sulit na. Agyanan ta. Okay, balik ko na to ulit kauban. Sus, kalangayan. Arita sunod ta sa atong tour guide. Lingiyon sa nato ang view bi. Lingiyon na to. Okay, hasta kauban atong gilingi atong huwaton. Ang kargador og tubig atong huwaton. Okay. Dayon sa Taglakaw mga kabusing kay mingon sila layo para ba kuno. Atong kauban oh, dagko og ngisi oh. Okay kayo no kuno. Pero padayon ta lakaw ta kay atong tour guide na kusog kay mo lakaw. Siya ra bay nakatultol kita mga kabusing war ba ta katultol. So sunod lang kita ni mga kabusing. Bahala kanang medyo kusog siya mo lakaw. Bisag bati andan kita di kay ta anad. Na gunta ta. Iro-iro mga lubi mga kabusing wa man ni mga bunga. So padayon Taglakaw mga kabusing op. Okay na da. Agunit lagi ka mga kabusing kung muari ka kay medyo dangog man delikado og maslide ta. Dangog gikendan mga kabusing. Okay hoy hapit ka mga kabusing. Tora na slide yung usa mga kabusing. Ningisigid si busing kay sus na slide yun. Wa na gyud. Sus malasa ni mo busing. Medyo kita na mga kabusing oh. Kato na nindool na kita oh. Abot na to sa kauban. Tanaw na to bi oh. Konting pasilip lang mga kabusing. Ito na. Okay. Buta sa nato atong gamit kami mga kabusing kay murag tuyo ko na to. Okay ra man day kaayo. Tuyo bit 360 okay. Medyo guba mga na sa tong kauban busing. Dayon tuyo 360 lagi itong gusto mga kabusing. Okay. Pikas ta ko no. Tanan na to, sorbihon na to mga kabusing. Nindot bagi ni siyang lugar. Iyay ka. Murag na mo ni bato disto nga. Okay. Nagpugong ni tubig mga kabusing guro. Kay na murag nindot. Uy, nindot nilayatan mga kabusing kay murag padulan to kay basing. Automatic transition to mga kabusing kay abot na to mga kauban man labang na mispikas. Kugihanan ni ako mga kauban mga kabusing oh. Labang na mispikas mga kabusing so atong tanahon kung tugnaw ba gyud siya o dili. Tugsaw na to atong tiil. Pero pauli la ta mga kabusing kay kita man nagdas kamera dam tas bida. Pero bugnaw mga kabusing pag tugsaw na ko ng mga busing. Bantay lang yung kabusing kung muari kabusing kay delikado kayo nga slide kabusing. Tuyo ko na to balik bi. Kang nasa tunga kay para mas nindot og view. Gara ang busing. Tanaw na tong gitumban bi busing safety ba? Safety din mo dagat. Matik din ta transition mga busing kay abot na mata lili tagamay sa view aron makahikay na dayon ta lili na tong view bi. Okay na. Okay. Pwesto na dayon aron maghikay na andam na des busing siya luto ano. Okay dara. Mao ni atong putahe karon mga busing. Samtang galuto tos busing dito ato sa tanatong kauban. Kita muktar siya dress karmi palingiyon na to bi nilingi gyud. Ang usa okay la excited na kay entry number 1 mulayat ang gwapo. Putura. Okay kayo layat kay gwapo. Transition sa tabusing kay ato sa ipakita nga naglimpyo sila sa sudan. Mao ni amo sudan lutuon kog gihan kini ako mga kabusing dire di ka takasaban ni busing nga inyong nagikuan diha dito program sa busing og dili kay limpyo mo kuno okay man daw kay maano dra pa dong ubos katawa ni busing yabaga ni busing ang luoy kay nas ubosan ni busing okay kayo dahil ta transition mga busing kay luto na mga unta mga kabusing okay dakuan naghungit hababog maayo dagko na kay gungit lingis kami ra gamay bi kay kaunog maayo mga busing kay gutom na okay taras busing Simon okay introduce usa man na mao na siya sudan lami okay ngisi pa lang ngiting tagumpay ato agdahon atong kauban usa kay murag wa na sila sudan dito okay pasilip gamay ang gwapo natong busing bi punit kinamot man nimo busing nang hunaw ka kabusing noon sa daghan magtubig busing no di kinahanglan manghunaw naligo gud gikan so basa sang kamot. Nindot tragid ang lugar mga kabusing nindot sad pud tripan so moari mga kabusing sa Mount Ita mga kabusing pagdamog inyong maluto nga sudan or kanon lami ang pwesto ug nindot sad ang view mga kabusing